Hello guys, good morning. Karong adlaw guys, karong buntaga guys, buntag sayo pa ang oras alas 6:40 sa buntag, 6:40 in the morning guys. Ako na silang andaman og pagkaon kay init-init agay kay init man ni atong rice. So ato silang andaman guys, igo-igo magugnaw. Ato na dayong timplahan kay ako silang liguon karon guys. Kay aga. Wala man si banana kay na si banana mo baglong man to siya og liguan ko mga dogi labaw na kay nag-ulan lagi ng kadlawon. Ito ang subot niya akong liguan pero wa man siya akong liguan kay kapit na magsimana ni sila way ligo dapat magudunta sa kasimana kaduhan ni sila maligo. Karon liguon ako sila. Pagkahuman unya dapat mananong na dayon ko ani guys. Ako na din itanong kay para makuha na mo dito maglastan sa gawa. Kanina may itanong rin ako dire. Ako mga erin guys, ganan sila mukhaon og rice. I-rice na ako na sila. Magbutang na lang po ko og dugpod. Dugpod. Katpod ni paraw. Sila mga on og katpod na are katpod. Guys. Usog king agas yo makulit ni kawala. Then naman po ni bulingon anam mo na pinakuglaba unya among bulingon. Kay para wa nay bulingon. Ara ang more naman din butangan na to no more naman di ay unan na lang nato no para kang Rosel. Bali duha ka plato ang akong ibutang sila hang kanang rice kay bisag naa sila cat food guys mangita gyapon sila rice. Magbutang tag duha ka platito platito nga rice lang siya. Si Rosel sa akong taga manaman sila mo. Kapit tapon mahurot ilang isda guys. Bali tapon mis merkado ani guys. Nya ato na po may merkado unyang banana uyag uli ning sayang lakaw sa banana guys kay nag-text iyang boss gabi nga mo lakaw daw sila sa wala pay ala 6:45 daw. No sa din amno lagi na dayon ba kay mo kuan din diri balong guo lagaan na po na ko si Mickey kay maayo na po. Nga nagagul, nagutom na ikaw daguhon. Mickey! Agay, George! Masat ko an. Dayon, ilang ka George. Dayon kasi George, nakahulat. Hulat, George! Mabuna lang naman karon George. Butangan sana ko ni Catpod, guys. Kay, well, nagkaon sila, guys. Napoy Catpod. Sila na sila Catpod. Kagano na lang ako sila daan guys, kaya ang oras, pero ba yung dali Kaya unaon ako pagpanglimpyo ang gawa, kunyawa pa sila ikaon, kung ato na kung alas 8 ang ilang pangahaw, pating looya, pas mo na lang dito. Dahil naman sila guys, kaya hindi sila pwede ka nang makuha sa kaon ba, dili. Kaya magsuka-suka na yun, ginoo ko. Hawa, unalan ron. Magsuka-suka na yun sila guys, pag madili sa ilang kaon, mga sa kaoras na gani ang diliwa na di na ganan mga magbigay na og pangliniw. Pagkan na ko sila daan kay pagka igo po mahuman ko panglimpyo sa tiris kay maghumla init kay ron ba manglimpyo na lang ko sa tiris ani kay init ron ang init kapadulong na manwas ko sa
Guys. Andun na ta guys sa ilahang pagkaon. Maglungag jud ko utor ani pila ra day ka baso gilungag ni banana day ka ha. Gamay ra siguro yang gilungag. Gamay ra gilungag ni banana day pa. Si Bots kay gigutom gini si Bots atong maghanan kang Bots. Yung agutro guys, magkuan sa akong bugas. Magkilis ako guys. Daganan ako guys para dala na nila panihapon. Para unya di na ko maglungag. Good morning everyone. Kilisa si manang og bugas guys kay ba kanang well naglihok-lihok ko guys. Ang ato ang ilungag matak-ang na. Kay wala na ko kanon. Hurot na ang rice, hurot na ko sila ha. Kay para makakaon sila daghan. Gidaghan ako maay kang Bots guys kay si Bots balik na pud iyang gana sa kaon. Kay kagabi panihapon kagabi nakulangan siya. Oto nga karon daghanon ako maayo. Din unyang hapon pag uli ni banana sa makauli to sila sayo. Ang merkado may mapalit ng isda. Guys. Dagol! Ba lagi ba? Kalimahon din ako ni Kilis guys. Ang ikauno mo na iyang sabaw. Ay para mawala tong tamis sa bugas kay banana lagi eh. Dili naman ko ni upland katong mo guning mang bigas guys. Saan naman mo guni eh. Mang bigas naman ni guys, naman ni katong upland. Ang upland kay tabang naman gud to. Kani kay tamis ba ini mang bigas. Mahala na sa bugas ng guys. Uy, 1,500 naman kapin. 1,500 man siguro. Etong last may nagpalit 1,490 man to ang imang bigas. Mahal na po daw ron. Damay na lang ba na among bugas diha. Palit na po ni ani. Na may tag 20 nga bugas pero di man ganan mo kaos banana ato isagol na lang unta ba. Isagol og kani palit. Unang sabuan guys. Okay. Akong plano guys mo palit ko atong tag 20 nga bugas din isabol na lang aning bigas kay molami ra man gihapon. Duha ka baso atong tag 20 tulo ka baso ng bigas di maka sib-sib ra gid ta no. Galing lang di man ta kapalit ato di ta kuan. Kanang unsa ni? Og dili ta kaning kanang natin pakita nga ID ba?
kanang senior og mga driver sa motor ana bro may ilahang gi kuanan nga makapalit kita di ta kapalit ani George saon man na George ikaw na lang mulin niya dito George palit og bugas George tag 20 George kay dako na kay nagtabang nato ng tag 20 nga bugas George dagko kay mugkaon George may na lang na George hala unsa man to kung kuan gabi ay na George saon man na George nga di mo ta kapalit atong bugas George di kay mo niya dito George ay in Jesus name saan ito slot guys awa dahil na unsa nga gakuan ta mag-atang-atang man pud oy Kinagali ko ba? Dagan pa kitong trabahoon na. Maglago ta mag-atang-atang balong dagan pa kitong trabaho. Mag-atang-atang. Pagbutang sa sabaw, pumuton dayon ipara. Ilan na nubaba ni mo dagol? Sa mo ba eh? Sungugon man ko siya George guys. Suko siya sungugon siya. Sungugan po kayo ni si George manggod po. Uy ba, paghilom ba ng baba? Hiloma ng baba, hiloma. Isabak kaayo. Ya, bantayan na po na ko niron si Dudong Amay ron kay o di bantayan guys kay ilugan baya siya guys siya kakaog tarong muna bantayan na ihatag ni Dagol o no o George Dagol. Ay. Ya guys, ako na natag. Kang kuan na lang kanbot o kang dudong gamay. Kunan na to ni kang dudong. Concert na si George o si Bots Uba. So good guys. Murabiyag na kay kung mga dugi guys. Kusog na kay sila mga on. Yung balik na ilahang kuan. Gana sa kaon guys. Sa vitamin siguro na. Vitamin C. Kaya vitamin C na ako sila guys. Wala na sabaw. Awa na kang George, oh, tingog-tingog ng plato, urot dayon. Buyat kay mukhaon ko. Nakulay ko lang panihapon. Akong gibudget lang sudan guys, kay para maabtag panihapon. Ipagawas ako ni si George kay manguan man guni siya, mangilog. Siguro nagkaon. Gawas na kaon. Oh, sa dito. Naipit. Na guys. Dito ta guys. Kaya ito napakanon sila guys. Awa. Ikaw George, sumana ka George ha. Dili mag sinirok George. Makabilat-bilat ka George. Dudong amay. Dudong amay. Wala, muna ka. Tita. Hi. Wala mang klase. Wala
marites pa guys. Dodong gamay! Dali na! So, marites pa man na siya. Uy, kay balong na si... Huy! Ikaw ba? Lakaw na dito, lakaw na dito. Utro po ni. Dali na dong. Dili lagi. George! Pistol! Dali na dodong gamay. Kanigit si George. Dali na dodong gamay. Sige, dili man ikaw bunalan. Si George man, kaya mangilog. Dili ba? Dali na dodong gamay. Dodong gamay, mudagan po. Mudagani. Nara o, nagkaon na. Nara o, mangilog o. Ikaw dito, lakaw dito. Kani po, duwas-duwas siya kuha sa pero mangilog, hapon na siya. Dili ha! Kaon na dito, lakaw. Kanan natin mo ha. Pagkaon na ba? Ngira na uwag. Otda na dudong amay. Otda. Kaon na si dudong gamay. Bantayan na hindi si dudong gamay guys. Ano, lugo na. Huwag da, George! Lako dito. Pagkaon dito. Pagkaon ba? Ito. Pagkaon ba? Pagkaon. Bugara naman siya baglungan. Sige na dong, eat na dong. Pagkaon na dito. Pagkaon na ba? Dati mo pagkaon ba kayo? Ay, nala. Dadong. Bakit nagkuhan na siya ng inday guys. Apoy murag iihaw dito. Kanjo, bots, eat na bots. Yan na bots Dali bots, eat diri bots Dali bots. Ayan luto, gibaan niya. Hawa dia. Ara. Eat na. Sige na. Dali bot, George Basta na, do. Ini anak ni pahot ni bot eh. Taga, wag pa man siya. Dito. Kainday. Anday beauty anak. Natra ko na inday beauty anak. Mana sila guys? Very good kay wala ra ihiin ni dagol. Kaya normal ba na si dagol pag ang ihian mo yun niya. Saba. Apa sila'y rice. Ako na lang iusa dire. Kay unya gutomon sila. Sila'y pagkaon. Mamula na lang usa na ako dito ang tiris guys. Ayan ako limpyuhan kay para kuan. Makuan masulop ang iyahang ihi ba guys mawala. Diri Miki. Dito Miki. Dito. Diri na ako ibutang ang. Lakaw dito Miki. Asa lamisa ba? Kasi magay ulo ang lamig kanduklog tagsa-tagsa ni sila eh. Ingko na adi ang pagkaon, busakalig siya diha. Apa itlog oy, butang ako sa tanang. Ano diri ano? Na sila kaon guys. So karon, mamanuwas ko sa gawas dayon. Magkuan ko guys, kumul ko sa tiris pagkahuman.
Tiguon din ako sila guys. Kay para humot. Humot ang mangyapon sila guys. Pero tiguon maguna ko na sila guys. Uy, kay para ang kwarto ba dili man ni maho kay lain binagbaho ng mga pro babies og isa ka semana kas ara ligoon hay kaluod. Una kami ligoon man ang pro babies. Lunes o Huwebes. Anak na ilang ligo. Miyerkules ay Martes o gahapon wala mang riaga so karon sila maligo. Dayon pagka Biyernes na Biyernes, Martes o Biyernes sila maligo kay ngano. Mo nay schedule sa agas. Kana ang kuan. Hihian ang trapo ay. Inday nangihi. Nakita na ko si Inday. Mauli nangihi. Loe po gunalan. Para kita niyo sa kuan. Kuan dayon. Ning po dayon. Kaya binya gunalan siya. Kahapon, pag ulit ni Banana, gisapot kay ko niya ay. Lagot kay ko niya, pero mura na ko inahitabo guys. Kaya na ko sa diyaw yun, mura na ko inahitabo guys. Mura, wala na ko nakasukan. Pagka bintag sayo, mingkis ragi hapon, yung lakaw, diwira pa ko kay magpahatod sa gawa. Naanak na siya, may masuko daw. Maluoy na lang ka kay mura na ko inahitabo, mura na ko kasukin. Daman sana ko ni among ilimnon guys kay para wa na yun ang kay para alam mawala ang agas dahil at least humana ang amuang limnon. Dali ra ni makuno. Sige, andan na ako para ikuan dito sa gas. Hi George. Si George kay guys. Unsa man George? Man naman kagkaon George. Ha George? Si George guys. Ano man George? Tara guys. George? Ano na George? Kung George pala ang ga. Nado nga do. Iihian ra ba nilang tabon sa bangko? O labahan nilang ako ng tabon sa bangko. Guys. Matik na tamang man og salad guys. Duha na lang ni kapitsil guys. Naman na dayon. Nakapaw-sapaw ang mga kaldero guys. Kami umiaran nila. Ang gabiin yung mga pumunta. Kami wala na ni. Ang banana. Ang iyahang malunggay. Wala na to. Mga na po kung malunggay niya para unya. Last na lang po. Yung saluran din nato ni guys. May nalang ni. Kuan, makakilis ka bugas. Manglimpyo pa di ito sa siya. Nalagagawa na nakulikuan dito. Trabaho ron. Kuan na po ko sa siya. Manglimpyo.
Pero ang salog ra ko limpyuhan guys kaya ang katong kuan niya iyahang isikilid mana naman ako naglimpyo atong naging adlaw. Ang salog na lang ako ang limpyuhan. Ug ang bawol. Ang bawol taga-adlaw gid ako naginalimpyuhan guys. Nang naay mahuman ko CR kung ba na mag CR. Ako din ang taga CR na mo sa kamerang duha guys. Ginalimpyuhan gid ako na permi ang ang bawol. Isang kamerang duha sa balay samot lang dai bisita ginalimpyuhan gid ako na permi kay gusto na ko guys limpyo permi ang ang CR guys. Kani diri ra na ako ni itanom oh. Kani siya oh. Tanong ako ni dara oh. Kaya na ako ay kung kuan space. Sana. Ano? Kani naghan ko nato ng trapo guys. Sulod ko og kanang snake plant sa sulod sa balay guys. Kaya nindot man na ng snake plant guys. Kuan. Mana? Saluran ako. Well, nagsalit ta sa picture guys. Ato ning tanom ang kaning gamay oh. Kani. Diri ra nako itanom guys. Okay na pa man sa space. Okay. Nako ang bao naghangad. Oh, nya na oh ha. Ugas saran o kuan kag tangkong ni mami ron. Ang tangkong una sa imong likod oh nagtapok. Akong oo guys. Ito man na. Ay. Ara guys, ato ni itanom diri guys. Ready pa ni diri. Butang sa nako diya guys ha. Ano guys oh. Ay, kita ang virginity guys. Guys, oh. Tanawa guys. Pwede ragid siya. Matanong. Tubo na siya diha. Tubo na siya guys. Para sa na ang sabi ko yun. Hinaw siya ito. Atong saluran kay napuno naman atong kitchen. Saluran nato ni kay may nalamin. Hi everyone, good morning. Hapit na ni guys, mapuno na. Mapuno na siya guys. So sa tiris na punta guys. Ang rapo sa daay ko og lamisa guys. Kaya nagkayamukat ang lamisa kay si Rosel. Kabalo na mo mukaon bungi. Ara guys oh. Dirita sa atong lamisa. Nangingaw na ang paligid guys. Ay manaman sila pangaon. Kuan na lang uy, kainit na laon. Yung init agad ang tiris ay. Gaduha ko, limpyuhan ba na ko daan dayon. Or iyo mo sa kon turong limpyuhan na lang nako guys. Eh kay init na magmaayo. Yan, pagtong na tagraon niya kay kating inita. Ako na lang nalimpyuhan daan ng tiris. Dason.
atong ginamos galing sa na. Mag-general cleaning ko karon guys. Ang limpyo na pagkutaman doon. Human ako sa gawasan o magligo sa iro. Guys, ang atong lanisa. Guys. Inday. Agoy, maglimpyo na lang ditag tiris kayo. Ano, parte ng inita gayet day. Natag pangrapo guys. Meron na po ni tiwason diri ang mga baso kay ang init na sa tiris. Limpyo na ko dito guys. Init oh, pati na inita oh, mapagtong na ta. So guys, diri ra taman guys. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe ko ang YouTube channel, sa inyong paglantaw sa mga vlog ug pag-like og share. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.